tutorial is all about addition and subtraction of polynomials. Before ta mag-start, ato sang hisgutan kung unsa ang similar terms or like terms. Similar terms or like terms are terms that have the same variables and exponents. Ang pasabot ani, dapat parehas og letter og exponent ang terms ng atong i-add or i-subtract. In other words, dili pwede ma-add or ma-subtract ang dili parehas og terms. For example, ang x squared dili pwede ma-plus sa x cubed kay di man sila pareha og exponent. Ug dili pwede ma-plus ang x squared sa y squared kay dili man sila pareha og variable. Maski nagpareha sila og exponent, pero dili gyapon siya matawag nga similar terms kung dili pareha og variable ug exponent. For example, 5x plus 9y minus 8 plus 7x plus 5y plus 3. So again, sa akong istorya gaina nga ang pwede ra gyud nato ma-add or ma-combine ang similar terms, ang parihara og terms. So for this, para mas sayo nato siya i-add, so ato siyang itungod-tungod. So ato siyang itungod ang pariha og term. So pwede siya nga atong i-rewrite as this, 5x plus 9y minus 8. Unya, diri sa pikas polynomial, atong itungod aning ato ang isa ka polynomial. So, ang atong itungod ang pariha og terms. Kay para dili ta maglibog sa pag-add karon. So, ato itungod si 7x nya plus 5y nya plus 3. So, ato dayon nang i-add. So, 5x plus 9y minus 8 plus 7x plus 5y plus 3. Similar terms ang atong pwede ma-add. So, kay natungod naman na karon ang parihan natong terms, si 5x ug si 7x, si 9y ug si 5y. Unya kini dayong negative 8 o positive 3. Pariha man sila walay variable. So, meaning, pariha sila og term. So, this one, 5x plus 7x, that is 12x. Ang 5 ka x dugangan og 7 ka x. That is 12x. Next, 9y plus 5y, that is 14y. So, humanata sa second nato nga term, dirita sa last. Negative 8 plus positive 3. So, again, balik ta sa rule sa addition of integers. Pag dili pariha og sign ang atong i-add, ang atong buhaton ana, atong i-minus, unya i-follow dayon ang sign sa dako nga number. So, for this, 8 minus 3, that is 5. Unya, ang sign sa dako nga number is negative. So, negative 5. So, mauna ni ang atong answer. So, mauna ni 12x plus 14y minus 5. So, inaana ra ka sa yun pag mag-add ta og polynomials. So, again, ang pwede ra gyud nato i-add ang parihara og terms. The same ra pod ang rule sa subtraction of polynomials. Ang pwede ra pod nato ma-subtract ang parihas lang og terms. So, let's have another example para mas masabtan pa nato kung unsaon yun pag-add o pag-subtract sa polynomial. So, let's have another example, 5a cubed plus 7a squared minus 5a minus 9. Nya, kini nga polynomial atong i-add sa 9a cubed minus 6a squared minus 8a minus 7. So, ato siyang i-rewrite para dili ta maglibog pareha sa atong gibuhat gaina.
So we have 5a cubed plus 7a squared minus 5a minus 9. Unya i-add nato sa pikas polynomial na 9a cubed minus 6a squared minus 8a minus 7. So gitungod nato ang parihas og terms. So 5a cubed plus 9a cubed, that is 14a cubed. Next, 7a squared plus negative 6a squared, dili siya parihag sign. So, ang rule ana, diba, sa addition of integers, kay atong i-minus kung di parihag sign. So, i-minus na to 7 minus 6, that is 1. Unya, ang sign is positive. So, positive. Kay, sundon man nato ang sign sa dako nga number. So, positive 1. Unya, pag 1 baya ang atong numerical coefficient, dapat dili na nato ibutang kay that is imaginary naman, ba? So diretso na lang taog a squared. Dili na kailangan nato ibutang ang 1. Next, diri na ta sa ikatulong nga term, negative 5a plus negative 8a. So kay pareha man siya sign, so diretso ra nato i-add and then i-copy nato ang sign. So this is negative 13a. Next, sa last term na ta, negative 9 plus negative 7, pareha man gihapon siya sign, so idiretso rag add, unya, kopyahon ang sign. So this is negative 16. So mauna dayon ni atong answer. Mauna na atong sum sa kanang duha nato ka polynomials. Okay, next example. Let's try 12a minus 4b plus 7c nga i-add na to sa negative 5a plus 8c. So dinhi sa pikas tulo ka terms. Unya dinhi sa pikas duha lang ka term. Pero again, sa akong giingon gaina, nga ang ato lang pwede ma-add or ma-subtract ang pariha og terms. So, atong itungod karon, pariha sa atong gibuhat gaina, atong itungod-tungod ang parihag terms. So, we have 12a minus 4b plus 7c. Dinita sa pikas, i-add nato ang kini negative 5a, so itungod nato sa diri negative 5a. Unya, dinhi a wala may b pero diri naa say b. So dili nato butangan dinha kay itungod man nato ang pariharag term. So itungod nato ni si 8c diri pod sa 7c, so positive siya, so plus 8c. So mag-add na dayon ta kay natungod naman nato. So in anara kasayon ato rang itungod-tungod ang pariha og terms. So 12a plus negative 5a, di man parihag sign, so atong i-minus, so 12 minus 5, that is 7. Unya copy ang variable. Unya ang sign kay positive, kay ang sign sa dako nga number kay positive man. Next, kining diri ta sa second term. Wala man tay ma-add diri sa pikas nga b ang variable, so kopyahan na nato negative 4b. Then diri dayon ta sa third term, 7c plus 8c, that is 15c. Okay, this time, what about ato ni siyang himuong subtraction, kini operation nato dinhi nga addition. So let's try, mahimo na ni siyang 12a minus 4b plus 7c. Kini nga polynomial i-subtract nato sa negative 5a plus 8c. Tan-aw nato kung unsay kalahian sa ilang answer karon. So again, parihara ang proseso sa addition, parihara pod sa subtraction. So let's have 12a minus 4b plus 7c. Unya, ato na dayon i-minus din sa pikas. Remember nga ang rule sa subtraction,
di ba, i-change ang sign sa subtrahend. Addiser ta mo proceed sa rule sa addition. Di ba, naana sa atong last video sa rules sa addition and subtraction of integers. Always change the sign of the subtrahend, then proceed to addition mo. O ginay rule sa subtraction. So for this, kay i-change man daw ang sign sa subtrahend, so mahimo na ning positive 5a. So positive 5a. Unya, kini si positive 8c mahimo na pud ning negative 8c. Diri nato ibutang sa itungod sa c. So pag ma-change na ang sign sa subtrahend, diba ato nang na-change, mo proceed na dayon ta sa rule of addition. So meaning ato na ning i-change, mahimo na ning addition. Okay, proceed to the rule of addition man daw. So we have 12a plus 5a, that is 17a. Diba? Lahi ra nun, diri sa taas. Then, ang negative 4b, wala may atong pwede ma-add diri So, kopyahon. Negative 4b. Then, diri sa last term, 7c plus negative 8c, i-minus na to kay di man parihag sign. So, that is negative kay sundon man ang sign sa dako nga number. Negative c. Dili na nato butang nga 1. Kay 1 man na 8 minus 7. Dili, imaginary na dapat ang 1. So, tan-awon nato, balikan nato. Nga sa addition, dili nato i-change ang sign sa subtrahend. Pero sa subtraction, gipang change na nato ang sign sa subtrahend, addiser pa ta ni proceed sa rule sa addition. Let's have another example para mas masabtan nato kung unsaon pag-subtract ang polynomials. Okay, let's have x squared plus 3x minus 5. I-minus na to sa 9x squared minus 3x plus 5. So again, atong itungod ang parehas of terms. So we have x squared plus 3x minus 5 unya minus kanida yung diri nga polynomial. Pero again, sa tibuhaton atong i-change ang sign sa kining atong subtrahend. So positive 9x squared man mahimo ning negative 9x squared. Nya negative 3x man ni, so mahimong positive 3x. Unya positive 5 mahimong negative 5. Unya ato nang i-change kay mo proceed daw ta sa rule of addition. So ato na ning i-add, balik na ta sa rule of addition. So x squared plus negative 9x squared, di man parehag sign sa atong i-minus, so that is 8x squared. Unya ang sign sa dako nga number kay negative, so negative 8x squared. Dinhi 3x plus 3x, that is positive 6x. Negative 5 plus negative 5, parehag sign, so ato rin siyang i-add largo niya, copy ang sign. That is negative 10. So mauna dayon ni ato ang answer. So dili kalimtan ha, you change good ang sign sa subtrahend. Another example for the subtraction of polynomials. Let's have 12ab minus 13bc plus 14cd. I-minus nato sa 11ab plus 13bc minus 5cd. Okay, again, atong i-arrange, atong i-plaster, itungod-tungod na to ang parehas og terms. So we have 12
AB minus 13BC BC plus 14CD nya i-minus nato sa kini nga polynomial, i-change ang sign sa subtrahend. So positive 11AB mahimong negative 11AB. Dinhi positive 13BC mahimong negative 13BC. Negative 5CD mahimong negative 5CD. Proceed dayon sa rule of addition. So atong i-add. So look at that one, dili pa niya sign, so i-minus. So 12 minus 11, that is 1. Unya, copy the sign AB. Naisuwat ang 1 kay imaginary man dapat. So, the sign is positive kay ang sign sa dakong number kay positive man. Kini. Next, negative 13BC plus negative 13BC, parehag sign, so ilargo og add. So that is 26. Copy the sign BC. Then, 14CD plus negative 5CD, dili parihag sign, so i-minus. So, 14 minus 5, that is 9. Yeah, the sign of the bigger number is positive, so positive 9. Unya, copy CD. Okay, this example, x squared minus x plus 6. Unya, i-minus nato sa negative x minus 6 plus 9x squared. So, bisag yun, ani na ning purma na bag-o na, no? Kay dinhi sa atong subtrahend na iwit na ang kining na x squared diri sa first nga polynomial nag-una. So walay mabag-o sa rule bisan pag magka-utro-utro na nagpurma ang atong given, walay mabag-o sa atong rule. Ato ra yung i-arrange, atong itungod ang parihas og terms. So ato ni siyang itungod ron x squared minus x plus 6. Nya i-minus nato sa itungod nato, di ba x squared man ang nag-una, so kini pud atong unahon ng x 9x squared diri. So positive 9x squared. Pero ang rule sa subtraction, i-change man ang subtrahend, so manahimo na ning negative 9x squared. So this is negative 9x squared. Next, x. So itungod pud din natong kini x. Negative x man siya, so mahimong positive x. Nya sunod dirita sa kaning walay variable. So negative 6 mahimong positive 6. Unya, proceed to the rule of addition. Diba walay na bag-o sa atong proseso, gi-arrange lang nato, gitungod ang parihas og terms. So nya, balik dayon sa rule of addition. So sa rule of addition, so ato na po ning i-minus kay di man parehang sign, so this is 8x squared nya. Ang sign sa dako nga number kay negative. So this one, negative x plus x. Di parehag sign, so ato i-minus. Di ba 1 man ang variable, ang constant anis 1 minus 1 0. So wala na, 0 naman. So dili na ta mo proceed. Dili na ta magsulat diha x kay 0. Nabaday 0x. Wala na, 0x na gali, wala na yung x. So di na nato ibutang. So dili na ta mo proceed. 6 plus 6. So yung nakaigid ng 6 plus 6, 12 yun na. Di na nato malali. So we have a negative 8x squared plus 12. So inaana ra. Bisang pag-unsa na ni naong diha sa atong ansiranan, di lang yun kalimtan nga itungod nato ang parehas ang sign nga. Di yun kalimtan ang pagsunod sa rule sa subtraction. Nga i-change yun ang sign sa subtrahend, nya mo proceed na dayon sa rule of addition pagka humani mo og change. So, let's have more examples para mas masabtan gid ni nato karon ang addition o subtraction of integers. Ato nang isagol, dili na ta nga puros addition tanan, puros subtraction tanan. Karon ato nang isagol-sagol, tan-aw nato kung kaya ba nato mag-answer kung magsagol-sagol na. Sige.
So this is it. We have 9x squared minus 3x plus 8 plus negative 12x squared plus 3x minus 14. So as what I have told you earlier, nga ato sa siyang i-arrange, adisert na mag-add. So itungod na to ang parihas og terms, ang similar terms. So let's do this. We have 9x squared minus 3x plus 8. Nya itungod dayon nato ang dinhi sa pikas nga polynomial. So we have negative 12x squared plus 3x minus 14. Unya mo proceed na dayon ta sa addition, kay addition man ang operation. So we have 9x squared plus negative 12x. Kay dili man siya parehas og sign, so meaning atong minus. So 12 minus 9, that is 3. Unya ang sign sa dako nga number kay negative. Nya copy the variable. So negative 3x squared. Diri na dayon ta sa ikaduha nga term. Negative 3x plus 3x. So dili gyapon parehag sign. So atong buhaton minus. So negative 3 3 minus 3, that is 0. So kay 0 naman, so dili na ni nato ibutang. Kay 0 naman. Proceed na ta diri sa 8 plus negative 14. Dili parehag sign sa minus. So pila man ang 14 minus 8? That is 6. 6. Unya ang sign sa dako nga number is negative. So atong answer is negative 3x squared minus 6. Okay, next. Positive 17u squared plus 9uv minus 6v squared minus u squared plus v squared. So ato sang tungod ang parihas og terms. So we have 17u squared plus 9uv minus 6v squared. So kini si u squared. Ang atong kining operation kay subtraction man. So ang rule sa subtraction, i-change gyud ang sign sa subtrahend. O kini si u squared positive man, mahimo na ning negative u squared. Next, v squared. So asa man na itungod? Dinhi asa kining negative 6v squared. Dili siya diri kay di man parehag term. So positive v squared mahimong negative v squared. Nya proceed na dayon ta sa i-change na dayon nato. Proceed to the rule of addition. So 17u squared plus negative u squared, di parehag sign sa minus. 17 minus imaginary 1, so that is 16. 16u squared. Nya positive ang sign. Next, kini si 9uv wala man diri sa pikas nga polynomial, so kopyahon na nato. Wala man siya kaparehas diri. So plus 9uv. O dinhi kay parehas man na og sign. So diretso na tag-add, copy the sign. Negative 6 plus imaginary 1, so that is 7 v squared. So na tay answer. Okay. Dirita. X squared y squared minus 3x squared y plus 5xy squared minus 5x squared y squared minus 11x squared y minus 9xy squared. So, maura gyapon to atong buhaton. Itungod-tungod lang. So, we have x squared y squared minus 3x squared y plus
5xy squared. So, minus ang atong operation. So, atong i-change ang sign sa subtrahend. So, mahimo nining negative, kay positive man ni. Mahimo nining negative. So, negative 5x squared y squared. Next, negative 11x squared y. So, diri nato siya sa itupong sa x squared y. So, negative 11 man mahimong positive 11x squared y. Kini negative 9xy squared. So, ma-change mahimong positive 9xy squared. So, kay nahuman naman natong change ang subtrahend, ma-proceed na ta sa rule sa addition. Basig naglibog na ta nga nung nag-change naman ta dirig mga sign kay subtraction ang operation. Diri sa pikas gaina, diri sa pikas kay addition man ang operation, manong wala ta nag-change sa subtrahend. Diri ra ta mag-change kay subtraction man. So we have x squared y squared plus negative 5x squared y squared. So di man parehang sign, so itong i-minus na imaginary 1 diha. So 5 minus imaginary 1, that is 4. Nya ang sign sa dako nga number negative. Nya kopyahon dayon ang variable x squared y squared. Next, negative 3x squared y plus 11x squared y, di pud parihag sign, so ato na pud nang i-minus. So that is 8x squared y. Nya ang sign sa dako nga number positive, so plus 8x squared y. So dinhi parihag sign, so ilargo na nag-add, that is 5 plus 9 14 x nya y squared. Ano ta? Okay, diri na pod ta sa isa. Kadaghan na kaayo og mga exponent, pero tan-aw na nato kung asay parihas og kining terms. So we have 16 b cubed c squared d plus 19b squared c cubed d. Oh, kini naabay ka pareha diri sa pikas. So ato na siyang i-add. Naabay siya kapariha diri na kini 12b cubed c squared d. Di ba pareha gid na siya og term. Kay pareha man tanan og variable. Pag di na parihag tanan og variable, di na sila parihag term ha. Ang parihag o ang similar terms dapat parihas tanan ang variable pati exponent. Okay, so diri ta minus 18 b squared c cubed d. Awa na ni agi. So ato nang i-add 16 plus 12, pila man na siya, that is 28. Nya kopyahon na dayon ng variables. Okay, ni 19 plus negative 18, so di man parihag sign, so i-minus 19 minus 18, that is 1. Nya positive, kay positive man ang sign sa dakong number, so positive 1. So di naman ibutang ang 1 kay imaginary raman dapat, so kopya ra kalargo sa variable. Mana dayon. How about this one? Kini 6n squared minus 3n plus 9n squared plus 8n plus negative n squared minus 7n. Sir, daghan na kaayo sa una man ni ron. Walay mabag-o sa proseso. Kadto ra gid akong giingon gaina nga itungod ra gyud ang parihas og terms. So magtungod-tungod ra. So we have 6n squared minus 3n. Manatani nga polynomial. Diri na patas pikas. 9n squared plus 8n. So itupong ra ang kining parihas. 9n squared. So diri siya motupong sa n squared plus 8n. Unya na pa yung isa. So negative n squared minus 7n. Unya ato na dayong i-plus. Di ta mahadlok ana. So plus na 6n squared plus 9n squared pila man? 15n squared
Nya 15n squared na to, positive 15n squared. Nya naa pa may negative n squared, plusan pa man natong negative n squared. So ang 15n squared plus negative n squared, di man parehas sign, so minus. So 15 minus imaginary 1, that is 14. So 14n squared. Akong balikon ha, 6 plus 9, that is 15. Unya, positive 15 plus negative 1, that is positive 14. Okay. So, din hinadayon ta sa ikaduhang nga term, negative 3n plus positive 8n. So, dili parehag sign. So, minus na nato 8 minus 3, that is 5. Nya, positive 5. Okay. Positive maning dako nga number. So, positive 5 na ta ha. Positive 5 plus negative 7. So, di na po parehag sign. Kay positive 5 ug negative 7 good. So, i-minus na po 7 ug 5, that is 2. Diba? Yung ang sign sa dako nga number kay negative man, negative 7 man, yung 5 ito gaina. Positive 5. So, kinigid atong sundo, negative 2. Yung, copy the variable. O, ana ra. So, dili lang ta maglibog. Pwede ra mag-scratch ta. Anam mo na to, ha? Pwede ka 6 plus 9, 15. O, naana tayo 15. Plus negative 1. O, so, maunang na 14. O, diri punta. Negative 3 plus 8. Pila man na? Positive 5. Plus negative 7 pag yun. So, pila man? Negative 2. O, pwede ra mag-inana sa ato ang pwede ka ta magtinamban. Basta, mapakita lang yun nato ang correct na final answer. Why labad ng mga tinamban din ha? Basta ang importante, sure ang atong answer. Sure ta. O dinhi, kini kadaghan pod kaayo. So parehara pod sa atong gibuhat gaina. So i-plaster na pod nato ang parehag terms itungod. So we have x squared plus 3x plus 5. Plusan sa 5x squared minus 7x plus 8. Yan na, pag yung isa, minus man na ini diri. So, mag-una sa addition. I-plus ni na to. Yan, addition pa ta mag-minus. Sige, i-plus na to. X squared plus 5x squared. So, that is 6x squared na to. Ano lagi? Na wrong na. Sige. 3x plus negative 7x, that is negative 4x. Minus mo na. Kini, 5 plus 8, that is 13. Una na tayo answer. Adisir ta mag minus. O, i-minus na nila itong isa. Kunya, ang rules sa subtraction, balik na punta nga i-change ang subtrahend. So, i-change na po din natong negative 3x o positive 3x na himong negative 3x squared. Nga ang negative 9x mahimong positive 9x. Nga ang positive 12 mahimong negative 12. Unya, proceed na din ta sa addition. Proceed na ta sa addition. So, pila man ng 6x squared plus negative 3x squared. I-minus na po na. Kaya man parehag sign. Unya, sundo na po ang sign sa akong number. So, 3x squared. So, kana, negative 4x plus positive 9x, dili pod parehag sign. So, i-minus na pod. Yung sign sa akong number kay positive. 5x, 9 minus 4, 5. Dirita 13 plus negative 12, that is positive 1. So, this is now our answer. So, pwede ra inani. Gain na, ato ra na siyang giusatan na ng tulo, kining tulo ka polynomials, kay pareha raman og operation, addition raman. Nya dinhi gianam-anam nato, kay di man pareha og operation, addition diri subtraction. So nag-una gyud ta og add sa duha. So naa na tay answer, adisir pa ta mag minus sa kining ikatulo nga polynomial. Basing matingala mo nganong plus niya, minus dapat ato nang gi-change ang kung ano operation kay gisunod nato ang rules sa subtraction. Okay. So that is how we're going to add and subtract polynomials. So if you have more questions, pwede lang mo mag-comment para sa sunod na video nato
ato na siyang ma-address nga mga questions. And kung na po yung mga topics nga gusto ninyo ipa-discuss, i-comment ra, feel free to comment kay pangitaan na natong paagi, pangitaan natong time para ako nang ma-explain sa sunod nga video. So, for today, that's all, and thank you so much for watching.